pang commercial ba igsoon. Ato sa ding hataga pagtaga direta sa mga butang lusod nun. Og samtang kapaabot na may galas sa report sa mga kaubaras magpanubay sa mga panghitabo sa palibot. Dinibay galas sa tong area of responsibility sa Davao del Norte, Davao de Oro. Bullseye! Bullseye! Kining nakaungong mga igala nga ining impeachment complaint batok mga katropas Pangulo. Nagitawag karon mga higala ni Undersecretary Castro nga matod pa usa ka pag-atake mga higala sa administrasyon. Ato baminawon daw si Jose Claire si Auntie Claire. Auntie Claire, hala, imo na. Kung may mga kritiko, makikita naman po natin panay-panay ang pag-akusa, pagbibigay ng mga masasakit na salita ng walang katotohanan kay Pangulo. Pero ang Pangulo mismo ay hindi po nagsasampa ng kaso. Kung lumalabag po sa batas, ang sino mang mga nagsasalita o may ginagawang aksyon, nararapat lamang po na sila ay makasuhan dahil po may batas na umiiral sa atin. Next question po, Sam Okay. Medinilla, Business Mirror. Kung may mga kritiko, makikita naman po natin panay-panay ang pag-akusa, pagbibigay ng mga masasakit na salita ng walang katotohanan kay Pangulo. Pero ang Pangulo mismo ay hindi po nagsasampa ng kaso. Kung lumalabag po sa batas, ang sino mang mga nagsasalita o may ginagawang aksyon, nararapat lamang po na sila ay makasuhan dahil po may batas na umiiral sa atin. Nabali gini dong. Next question. Nabali. Sige lang, alas 8:01 na mga higala tagtas buntag. Kanto dining sa topic katugo ng gahimo ani. Anyway, sumpay raman po sila mga higala nga isgutanan. Matod pa mga higala ni Auntie Claire nga ang Pangulo kuno diwa mo balos ngadto sa mga kritiko niya. Isa sa ako na ilan mga higala nga pinakadako nga kritiko. Pinakaligon mga higala nga kritiko sa Pangulo. Mao mga higala ang kanhing Pangulo. Kinsa may nagsaway sa administrasyon. Kalabot mga higala sa mga unprogrammed appropriations blank items sa General Appropriations Act 2025. No, that was 2024 mga higala, no? By the end of the year. No, kinsa may nagsitagid niini? It was the former president. No, kinsa man mga higala nitulisok niyon bangag ang ating Pangulo, si Digong, no? Kinsa man mga higala ni tulisok, no, sa incompetence, no, sa administrasyon o ni Marcos, si Digong. Bullseye! Bullseye! Wa di unang nakasultig bangag ba? Si Digong ra gyud. No? Diba? Bangag ang ating Pangulo kasi may nakaingon na Digong mga higala open. Katong mga hakbang ng maisog rally. Diba? Yan ayon ba si Claire tinuod ba? Ato tanawon. Tinuod ba nga wala mo balos mga higala ang administrasyon? Ngadto sa iyang mga kritiko? Kamo kuno? Ha? Kamo kuno mga higala ay hukom. Kung tinuod ba nga si Marcos kuno dili nagapanimalos o wala nagapanimalos ngadto sa mga tao gagasaway niya mga higala. Bullseye! Bullseye! Pero take this as an example. Himo na tong example kini. Ang kanhing Pangulo mga higala mao ang pinaka naguna nya kritiko ni Marcos mga higala. In fact, openly in public gitawag niya bangag ang presidente mga higala. Bullseye! Bullseye! Ang pangutana karon, unsay nahitabo sa kanhing Pangulo mga kaigsuonan? Dili ba mga katropa ang gobyerno nato ni kooperar? Ha? Ngadto sa International Criminal Court o sa Interpol aron nga dakpon bisag way warrant of arrest ang kanhing Pangulo mga kaigsuonan. Di ba? Gipahipos, no? Sa pamaagi mga higala nga pwede silang manghugas. Gipahipos mga higala sa hinlo nga pamaagi. Mo nang bisag ipiton nimo na sila, di ginamutugan. No? Ang kanunay pasahan sa bula ana mga higala, paingon gina didto sa ICC. Imo nang pangutanon, tinuod ba nga gipadakop sa Pilipinas mga higala, gikidnap, gipadala sa dili ay ICC gabuhatan na wa milabot ana.
Pero kung imong tanawon mga higala mga panghitabo, klaro kayo. Bisan si John Vic Rimulya mga higala na iniangkon nga it was group effort. Bullseye! Bullseye! Unya moingon mga higala si Anticler nga dili man nimalo si BBM sa iya mga kritiko. Pinakalig-on niya nga kritiko ang kanhing pangulo nga mo'y unang nitawag niyag bangag. Nga mo'y unang nitawag niyag weak leader. Incompetent, weak leader. Di ba? Kaya basta-basta na. Kaya kung nagpadayon to mga higala nga naaras presidente digong dire. Pag moingon tog magrally ta, dagwardaghang yung mukuyog. Munang yan, pinakaunang gihimo mga higalas pangulo, gihipos niya ang iyang numero 1 kritiko. Di ba? So, nahog na mura na may galag si Ninoy Aquino na. Yung gihimo sa amahan, gipalayas ang Amerika mga higala, ang iyang numero 1 kritiko. Kasi may numero 1 kritiko mga higala ni Ferdinand Marcos Sr. sa una. Si Benigno S. Aquino or Ninoy Aquino Sr. mga higala. Bullseye! Bullseye! Di ba? Gipahipos niya. No? Gipadala niya ka Amerika, isig tagaw-taw dire. Kaya madaot niya akong kamada dire. Mura siya nahitabo mga higala. No, mo sinaytabo sa anak karon. Ang iyang pinaka-lig-on nga kritiko mao ang kanhing pangulo. Gihimo niya, gipahipos niya sa pamaagi mga kaigsunan nga wa siya dili man link didto niya. Pero bakakon man siyang dako, gumikan kay niingon siya mga higala kaniadto nga never siya makipag-cooperate sa ICC. But then again, human sa banat mga higala ni Digong sa iyaha, human siya mga higala giingnan sa pangulog bangag, giingnag weak leader. Nga nung all of the sudden mga higala nakasulod man lagi. Ay ko ingnag way batasan ning taga-ICC musod ra di may higala way blessing. Nakasud na mga higala kay gipasulod man. Nakasulod na mga higala kay gipasulod, gialaw sa atong gobyerno. And now tell me Auntie Claire. Istoryahe di Auntie Claire. Nga dili manimalos ang imong pangulo. Nga dili manimalos ang imong pangulo ngadto sa mga kritiko. Pila ra man na silang kuan, pila ra man na silang libiste. Kaya pasabot niya ni si libiste man, no? O kana ubang mga kritiko, mga katropa. Silang barsaga. Dili man na, di pa na kaya mga higalang manawagan sa tibok Pilipinas nga manlakaw ta. Naana sila yung magka-supporter, yes, but not to the extent may gala nga pati kita dres Mindanao mutuo. Mamaktas. Pero katong tiguang mga higalas, Digong, katong amahan, solid yung supporter ato mga kaigsunan. No? Whether we like it or not, even sa mga official sa gobyerno, maminaw po ito mga higala. Maminaw good sa iya ha. Uning uban karon mo nang gidaingon mga higala nga di na kuno pansinon. Kay matod ba ni Auntie Claire, not wrong opinion deserves attention. Wrong opinion? Nabay wrong opinion? Karon pa ko kadungog mga higala wrong opinion. Opinion gani mga higala, di na siya pwedeng wrong or right. Wala di gawas kong facts na siya mga higala, but if it is an opinion, well, opinion niya na mga higala, mamali man ako kay labot niya. Wrong opinion. Taka ra magka-clear. No? Ang opinion ba, ma-verify ba di mo mga higala by saying it's true or not? Or bakak or kamatuoran? Opinion gani siya. Di ba? Di ba sa ato mga higalang pag-eskwela na to, duha man nakabuk, opinion and facts. No? So kung opinion siya, di. Ay wrong opinion. Iya man ang opinion. Alas 8:09 na may galandag na sa tubag para kumanuban. Samtang dugang ni ini mga kaigsunan, atong hatagabagdagan sa atong pagbalik human lamang usab mga katropa. Nini bibilang ka mga pahinumdum uwan sa mga report sa atong mga kaubanan on board Karos Patrol. Oras ba? Doon na tayo, 9 minutos na pasado, alas 8 buntag. Bullseye! Bullseye! Mga katropa, exciting dito!